Okay. Mayong gabi kanatong tanan. Sabi na gyud sa ako ang mga mahigugmaong kayo nga taga-subaybay sa ato ang live. Pinaagi sa pagsubaybay gyud sa sulat sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa balang kasulatan. Akong gipasalamatan una sa tanan ng atong Ginoo nga naghatag na pod og laing higayon kanatong tanan. Og ako nang hinaot nga kitang tanan karon, no, ikaw nga nagatanaw uban sa imong tibok nga pamilya anaa sa maayo nga panglawas. Og mangayo lang mig dispensa, no, nga adunay pila ka adlaw nga wala nakahimo sa pag live aning pulong sa Ginoo tungod kay dunay mga kakulian, no, sahay ang atong signal hinay kayo. So karon atong padayonon ang pagtuon sa pulong. Ato na pong tun-an, mga minahal kong mga kabiyahidor, kung unsaon na ito pagtagad, kung muabot ang pagsulay sa atong kinabuhi. No? Kay usahay, bisan pag musulti ka karon o sa dili, nasayod ko, nga ikaw karon nagatanaw, na-experience pod nimo ang pagsulay sa imong kinabuhi. Apan, nagtudlo ang Biblia, kung unsay atong buhaton, mo ni pinakanindot. Kaya ang Biblia gyud mutug-an gyud na siya. Mutudlo gyud kung unsay maayong buhaton, ingon nga kita katawhan sa Ginoo. No? Kay usahay kung abot na ang pagsulay sa atong kinabuhi, murag halos gipas-an na nato ang tibok kalibutan. Ato na dayong desisyonan usahay ang atong kinabuhi nga diha ra taman. Daghang paagi din ang himuon sa kaaway nga dili gyud nimo madug imong pagsulay nga naa sa imuha, no? Ang uban magbigti na dayon, maghikog, mali na indalian nga solusyon. Daghan nga paagi, no, nga gubaon sa kaaway ang imong kinabuhi kung dili ka moantos sa pagsulay. Apan una nga teksto nga atong basahon karon aron nga makasugakod ta ug makaantos sa pagsulay, basaha ang 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 13. Atong basahon, may ingon dire, kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maantos sa tawo. Ang Dios sa kasaligan ug dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw sa inyong kaarangan, apan uban sa pagpanulay siya magataga na usab og lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Kita ninyo na mga minahal kong kabiyahidor, dili solusyon ang pagguba sa atong kinabuhi. Kung unsay naa sa imong kinabuhi karon, dili solusyon nga imo nang gubaon tungod kay niabot kanimo ang pagsulay. No? Kay ang Dios dili mohatag dai kanimo og pagsulay nga dili nimo makaya. Dili niya ihatag ang palas-anon kung dili nimo madaog. Nag-ingon pa gyud sila sumpay nga human nga imong bisan uban sa pagsulay nga imong natagamtaman karon, ang Dios mangita pud siya lutsanan aron ka makaantos niini. Kita ninyo na. Buot pasabot na kining pagsulay nga atong matagamtaman sa atong kinabuhi, usa ni siya ka pagsukod kung asa taman ang imong pagtuo ngadto sa Dios. Kung diha ra ka taman, mubo ra kag pagtuo, kung gubaon na din nimo ang imong kinabuhi, tungod lang kay wa nimo antusa ang pagsulay. Mga minahal kong mga kabiyahidor, nindot gud kaayo nga magtuon ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Kay kini mutudlo gud kanunay, no? Mupadasig kanato. Giyahan ta niya unsay angayan natong buhaton. Hinumdumi nga ikaw ug ako pinili og tinawag sa Dios. No? Ikaduhang teksto diha sa 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 10. Atong tan-awon dito. 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 10.
Ya. Usay giingon niya din busa mga igsuon, labi pa gayud nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kun inyong himuon kini, dili gid kamo mahulog. Akong balikon pagbasa. Mga igsuon, paningkamuti sa labi pa gayud nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kun inyong himuon kini, dili gid kamo mahulog. So uban nga bersyon, dili gid kamo mapangdol. No? Sabi ninyo, ikaw ug ako tinawagin sa Dios. Paningkamutan daw nato ang atong pagkapinili o pagkatinawag. Ikaw karon nga nakadungog nining mensahe, usa ka nga gitawag sa Dios. Pinili, mga mayahal kong kabehidor. Mao ni atong paningkamutan nga madaog nato ang pagsulay. Kay hetong hinumduman nga ikaw ug ako di ay pinili og tinawag sa Dios. No? Mao ni atong paningkamutan. Ha? Kay kung ato kuno ni siyang himuon, dili gid kamo mga hulog. But pasabot dili ta mo biya sa atong pag-alagad sa Dios. Dili ta mapangdol kay usahay mo abot gani ang pagsulay sa atong kinabuhi. Mo surrender na gyud ta labi na diha sa sulod sa atong iglesia. Dili na dayon ta mo simba mo bagsilahin na dayon ta. Apan hinumdumi nga ikaw di ay tinawag ug pinili sa Dios. Itanong na sa imong mga kasing-kasing karon. Nga kanang mapagsulay, dili na maunay solusyon ang pagbiya sa pag-alagad sa Dios ug pagguba sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga ikaw ug ako tinawag di ay sa Dios ug pinili. Unsa pa magitalampagan sa Dios alang kanimo ug kanako karong kagabion nga kung kita muantos niini nga pagsulay. Katapusan nga teksto atong basahon. Santiago Kapitulo 1, versikulo 12. No? Unsay saad sa Dios kay musugot kag sa dili, ikaw ug ako makasinati gayud sa pagsulay. Labi na gyud kung ikaw mangalagad sa Ginoo. Yes. No, diha gyud nato masukod kung unsa kadagko o kagagmay ang pagsulay kung ikaw nangalagad sa Ginoo. Okay? Unsay iyang pasalig nga kung ikaw mo antos niini nga pagsulay, unsay imong madawat. Nag-ingon din Santiago Kapitulo 1, versikulo 12. Tanaw na to. Bulahan ang tao nga muantos sa mga pagsulay, kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nahigugma kaniya. Tiaw mo na mga mayang kong kabehidor. Bulahan ka kung muantos ka sa pagsulay. Kay nganuman, imong madawat ang purong-purong sa kinabuhi. No? Purong-purong sa kinabuhi. Nasayod ka. Nasayod ang tanan karon. Nga kitang tanan nga mga buhi, mga matay yun. No? Mga matay yun ka. Pero nagsaad ang Diyos na kung muantos lang ka sa pagsulay, bisan pa ka mamatay, gisaaran ka niya nga ang purong-purong sa kinabuhi, imo gyud nang madawat. Minahal kong mga kabehidor, wala lang ko masayod kung unsa ang ngalulan sa imong kinabuhi karon. Wala ko kasayod, wala ko kahibalo unsa ngalulan ang nagpahibug-at sa imong kinabuhi karon. Apan ang Dios nag-ingon siya nga isadig lang nato ngadto kaniya. Kay siya dili gyud mutugot nga daugon ka sa pagsulay. Dili niya kung nagtuo ka nga dako na kay nga pagsulay ang niabot sa imong kinabuhi. Minahal kong kabehidor, nag-ingon ang Dios nga dili kaniya tagaan sa mga pagsulay nga dili nimo mantos. Hinumdumi nga siya mohimo pa og lutsanan aron ka makaantos niini. Ug human ka makaantos niini, paningkamutan ta nga ang atong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios kay ang pagsulay kung atong maantos ang kinabuhi, ang purong-purong sa kinabuhi, imong maangkon.
Simple na kaayo. Antoson na nato ang pagsulay. Masaon nato pagtagad ang pagsulay, atong antoson. Paningkamutan nato ang atong pagkapinili ug dili ta moguba sa atong kinabuhi ni sa pag-undang sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay kung ato nang maantos ang kinabuhi ug ang purong-purong imong maangkon, minahal kong kabiyahidor. Daghang kaayong salamat nga ikaw nagapaminaw niini ug ako nang hinaot nga imo ning i-share mo like pod kung nakauyon ka aron kay bisan sa imong pagtan-aw karon makatabang ka sa pagduso sa mensahe sa daghang pang mga tao aron usab ang ilang mga pamilya bisan ang ilang mga kinabuhi maandam sa haduol na pagbalik sa atong Ginoo. Maayong gabi ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Happy Sabat, no? Happy Sabat di ay sa kanatong tanan mga SDE o sa mahimo pa nga mga 70 Adventist pohon, no? Happy Sabat on God bless kanatong tanan.